Human sa lungsod sa Rosario, Bunawan, Trento, Santa Josefa. Sunod nga gipalilom sa orientation ug training kalabot sa result-based monitoring and evaluation ko RBME approach ang lungsod sa San Francisco. Partikular na sa mga barangay level sa tumong nga masuta ug mapalambo ang pagplastar sa mga proyekto nga naabot sa ilang kabaranggayan. Pinaagi sa tabang sa saktong pagmonitor ug pag-evaluate. Sa report ni Jaira Saludar. Nagkahiusa mga barangay officials gikan sa 27 ka mga kabaranggayan sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur atol sa gipigayong duha ka adlaw nga orientation og training sa pag-institutionalize sa results-based monitoring and evaluation nga gipangunahan sa probinsyal nga pagamahanan sa Agusan del Sur RBME unit karong adlaw Pebrero 17, 2025. Ang training alang sa Barangay Project Monitoring and Evaluation Committees kun BPMEC ginangkuban sa mga barangay kapitan, sekretarya, kagawad, youth o sangguniang kabataan, mga civil society organizations, farmers organizations o mga school principals sa San Francisco. Unod sa duha ka adlaw nga kalihukan ang pagpadangat sa matag barangay sa saktong pagsuta sa mga resulta sa mga proyekto nga naabot silang komunidad ug kung nagmalampuson ba kini. Tungod ang RBME, gidisenyo aron makastablishar og verifiable results, masiguro ang accountability ug transparency, ug masusi ang epekto sa mga programa ug proyekto sa probinsya. Butang nga gipasalamatan ni San Francisco Mayor Grace Carmel Paredes Bravo. Sanglit diri makita kung duna bagyo impact ang mga nadawat nga proyekto ug serbisyo sa matag komunidad. Importante kaayo kay example kanang limited ang atong budget. So makita nato diha kung ang ato ang budget na gigamit ba sa project nga ang project na bagay impact sa atong community kay dili tong kanang buhat og project pero dako imo na gasto wala day impact sa community. Ang kapitan sa barangay Mate nga si Kapitan Sumoro kaduhan nang napailawom sa maong training. Human nga dunay susamang training ang NEDA kung asa gimbitahan ang mga taga-munisipyo ug mga kapitan. Sumala niyang natun-an sa maong kalihukan kung unsahon ang saktong pagmonitor, evaluate o pagpili sa proyekto nga gikinahanglan human nga gihiskot ang mga tools nga gamiton aron makatabang sa pagpili sa mga priority projects nga mutubag sa panginahanglanon silang komunidad. Karon nga gipaabot na sa barangay level ang maong hisgutanan, panginaot niini sa maong training. Ma'am, so I do expect more no aga another na pod nga knowledge about aning sa BPMEC nato. Nga aside atong na katunan nako dito sa seminar na mo sa Liangga, so kani lahi naman pud ni basig na pay madugang pa ngo aside ato kay gilangkob naman gyud ang tibuok barangay. Dugang nining pinaagi sa pag-implementar sa mga training nagamit ang mga gitudlo sa pagmonitor o pag-assess sa ilang hanging bridge nga mo'y dalan sa mga estudyante paingon sa Mati Elementary School. So hangtod karon man gapunction siya gihapon nya kay gamit man gid kayo siya sa mga estudyante kay mao may way nga magtabok. So karon amo gihapon siyang gi-monitor kay medyo na taya-taya na. So ang barangay pod karon pinaagi sa municipal aid sa munisipyo 300,000. Mao nang amo siyang gi-budgetan karon for rehabilitation. So kana akong example ma'am nga ang pagmonitor sa project nga kinahanglan jud kay og dili na mo nagi-monitor wala mi naghangyo sa munisipyo nga paalukitan siya. Pinaka-importante kaninga training is katong mao lagi to makita gyud nato kung unsa ang impact sa projects through evaluation dito sa atong community. Lakip sa tukiyon sa aktibidad ang Transforming Monitoring and Evaluation Practices RBME approach. Pangunahan ni RBME Unit Head Michael Leo Turalba isip resource speaker. Sa walahing bahin, panginaot ni Mayor Bravo nga seryosohon o gamiton ang mga natun-an sa duha ka adlaw nga orientation o training. Take this matter seriously kay this is one way of knowing kung unsa gyud ang impact sa ato mga projects nga gibuhat sa ato ang barangays. Dili man gud ni padaghanay og project kundi ang katong to implement meaningful and katong useful projects for our community. Jaira Saludar para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.